Follow Script Squad. Follow Script Squad. Like and follow Script Squad. Yun sa pagsagato nimo paglumay, uy. Naman sa ko na, dapat sila kalumayan kay mga laki, dapat sila maimok ano kung kulera ng utan ng tao. Awara. Katato. I got sunshine all over my face. I'm lonely this winter. I'm fulfilling the wish of the loving being I don't know that would hold for me to be alone. I'm lonely this winter. Diyos ko, mas maya. Wala, wala sa klasa. Ano nga, mauna sila. Kapit, taas-taas, kuan. Di ba, sigmaya na sana, jingle bell na, dili siya. Uy, nakay periyahan ko. Kunapit ko. Ang mga nasa ko na yung mga bata, pambata ba nga kuan. Pero good sa so good. Pero ibang na pesta, kuan sa. Uy, ano sa day ka? Mura lagi buwas yung kaugalingon. Ano? Musta naman day mga sa mga kuan? Nagbuwag nami. Hala! Sayo, kasayo yun. Huwag sinabot. Kaya, ina na nakasayon? Minurot mo kwarta ato. Okay. Aman? Wa man? Wa. Eh, wa nga nang hinuktok man kabi Wala lang, maganag, nagbuwag ka ni. Ngano gani? Naunta ko istorya naman. Noon sa man, mas sa ko ah. Importante kini para nako. Noon sa lagi. Sa man. Kinahanglan. Mapakatinuod na ko nimo. Unsa man di ay. Basta ay kasakuha. Unsa gani. Dugay ko ra ni giantos. Kakapoy nimo oy unsa gani. Murag lain ko ni akong gibati. Hala, murag lahi naman ang imuha. Murag parehas kita kasing-kasing. Adyo kalain mar. Pasensya kayo ha. Kay murag parehas kita dugo. Sige ha. Arisa ka ha. Arisa ka, bye-bye. Yatay, pareha man din nagbayad kolera. Isa ka mo Valentine's ani ron, yatay na jud ni ron. Bayad man siya. Sure, uy. Nagyalata sa iya. Yan, nagpabayad Laki ako. na lagi paglihok. Ano ba? No, ito sayang. Basta may bagay na buwan pa kayo mo. Ay. Yung saan man ba? Pareha man ni. Kalain. Ano, sa ba di ay niya, wala jud niya ay kay Uya bro. Mangita, mangita na lang. Valentine's. Sige lang, tagpangitaan eh. Pangitaan, makopya na sa kopya man ni popcorn. Saka ano? Mas man ko sa lalaki may pamangita og babae. So yun ba? Bakit pa di ay? Ikaw, yung kagalingon, unsa man. Makaya makanimo maglalaki ka. Kaya nun. Sure. Yes, sir! Legit ako. Ganyan mo. Legit kayo. Be, Unsa man yun? barog ko no, be. Kung astig ba ka? Day, di jud kay. Ako man din ako. Besoy, Ang ano imo lagi kuan mo siniluban eh. Be, oy, di. Manguyab ko. Suwayan jud. Di sad manguyab. Suwayon sa niyang Suwayan iyang. taga nila ay. Kanang ko niyang mga action. Suwayan kay nimo. Gani di. Suwayan ko ko nung mag tapan og babae, be. dili din ko mag kanang uyab uyab dahin. Testingan pa ba? Every day and night, don't stop going. Ah! YouTube na daw. Uy. Ay naday, di jud madaday no. Nya, go pa ka? Go pa ka mapalalaki jud ka. Di good day, bawit jud ka day. Di man lagi nimo dare nga mobuhat og kuan. Krimen. Parehas ra ta day. Magpakababay lang gyud ta ani. Happy Valentine's na lang. Che.